Nakikiusap ko lang po sa gobyerno ng China. Gihangyo ni Senador Bongo ang People's Republic of China nga undangan na ang pagpanghagit sa Pilipinas kung pagbuli niini. Kini, human gibombahan og tubig sa mga miyembro sa Beijing Coast Guard ang barko sa Philippine Coast Guard nga naghatod og pagkaon ug uban pang supply didto sa Ayungan Shoal sa West Philippine Sea niadtong Sabado, Agosto 5, bandang alas 10 sa buntag. Sa interview kang Senador Bongo kagahapon, iyang gibutyag. Nakikiusap lang po ako, tigilan niyo na po ang pagbubuli sa ating mga Coast Guard, sa ating mga fishermen. Alam niyo, dahil hindi porket mali tayo na bansa ay gaganahin na lang po tayo. Respeto po ang kailangan dito. Giklaro ni Senador Go nga wala nagpasabot nga bisan gamay nga nasud ang Pilipinas dili kini pwede mo angal og moreklamo sa pagpanghasi sa China. Dugang sa senador, Sa loob po ng 6 na taon, sobra-sobra po ang respeto ang ibinigay ni dating Pangulong Duterte. kaganina, gipagawas na sa Philippine Coast Guard ang usa ka video clip kung diin makita ang barko nga dunay karatula China Coast Guard nga nagsigi og bomba og tubig sa barko sa Philippine Coast Guard. Sa mata sa China, murag muta lang kadako ang Pilipinas kay usa kini kagamay nga nasud sa mausab sa iyang ginahimo didto sa Taiwan. Kung atong tan-awon ang kapasidad sa China kumpara sa Pilipinas, dili makatarog ang puwersa sa atong nasud sa puwersa sa China kay daghan kayo kini og armas. Apan kung atong itandi ang kapasidad sa China batok sa kapasidad sa Estados Unidos, kini ang atong makita. Ang Estados Unidos adunay kapin 13,000 ka mga military aircraft o kapin 5,000 niini ang anaa sa US Air Force nga gilangkuban sa F-35 Lightning o F-22 Raptor nga matud pa pinaka-advance nga mga gamit panggera. Samtang ikatulo lang ang China sa listahan sa mga superpowers sa tibuok kalibutan nga dunay kapin 2005 ka eroplanong panggubat ug 2,000 niini ang mga combat aircraft. Kung atong tan-awon, midaog ang Pilipinas batok sa China sa pag-angkon sa West Philippine Sea, sumala sa desisyon sa Arbitral Tribunal nga gipagawas ni adtong tuig 2016. Sumala ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, pwedeng kaswan sa Pilipinas ang China Coast Guard sa ilang gihimo nga pagbaliwala sa seguridad sa mga miyembro sa Philippine Coast Guard nga nagdala og pagkaon o gilapas usab sa Chinese Coast Guard ang provision sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea (CONUNCLOS) ug ang 1972 Convention on International Regulations for Preventing Collisions at the Sea (CONCOLREG) ug ang pinaka-importante ang 2016 nga Arbitral Award sa Pilipinas. Giahwag ni Commodore Tariela ang China nga respetuhon ang kagawasnon sa Pilipinas ug dili sila angay musulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Ang hangyo ni Senador Bongo ug ang gisaysay ni Commodore Tariela ug sa mga senador, paminawon ba sa China? Nganong kikinahanglan man nga manghilabot ang China sa Pilipinas nga muta lang man kini? Bisan pa ang international nga desisyon nga ang West Philippine Sea gipanag-iyahan sa Pilipinas nganong magsigi man gihapon og panghilabot ang China sama sa West Philippine Sea nang hilabot usab ang China sa Taiwan Strait. Kini tungod kay ang Pilipinas daghan og natural resources ug ang Taiwan usab nga dili makita sa China, maong kanunay kining gidaog-daog sa China. Kini ang mga rason nganong matag karon og unya manghilabot ang Estados Unidos sa gagmayng nasud ug himuon nila kining kaalyado sama na lang sa pagbutang og mga military bases nga makapasurok sa dugo sa China. Ang Taiwan ug Pilipinas mga gagmayng nasud ug posibleng mga pagan sa pagsangka sa puwersa sa US ug China. Kung giyera sa armas o gahom ang away sa China o sa US, nganong wala may maglantaw nga dunay katawhan nga maipit sa ilang away, nga ang away sagad mo resulta sa pagkakalas sa kinabuhi. Dili ba ka nagpakita lang ang duha ka nasud nga sila lang ang pwedeng mamaligya og mga armas panggera? Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!